sumala sa Santiago. Ihatag karon nga ang mga tanong masilawan pud sila. O kitang mga tao sa pagkakaroon walay katungod sa buhat sa ginaingon nga ulan, ginaingon nga sa pagreklamo wa pud tay katungod ni ana, kundi aton na lang pasalamatan sa Dios ang iyang ikahatag ngani kanato sa matag adlaw. So sa pagkakaroon nagapasalamat po ta sa Dios pagkakaroon sa mga tema nga iyang ikahatag sa kanato sa matag Domingo. Nga kung nangligad pa nga Domingo ang iyang ihatag may tungod sa iya kita sa Ginoo. Karon ang mga butang na pod nga mga pahugaw sa matag usa kanato ka tawo. Kay kamo na sayod nga unsa may kaimportante nganong gihigisgutan pa man nato ang mga butang nga makapahugaw alang kanato. Unsa bay mga butang nga makapahugaw kanato? Katubang atong ginakaon. Ginakaon ba ang atong ba ginakaon nga nagasulod sa atong tiyan mao ba ang makapahugaw kanato? Dili kundi ang nagaguwas, ang nagagula gikan sa atong gabil mao ang makapahugaw kanato. So karon nganong kailangan pa man nato isgutan kining ginatawag nga makapahugaw sa atoa. Kay kanunay nagiampo sa mga balaan kaniadto. Unsa ba? Nga unta mahigawas kita sa ginatawag nga kahugaw niining maong kalibutana. Kay sa diri pa nato basahon ang gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica kung sa niya ang pag-ampo ngadto sa amahan nga balaan. Dunay gisulat diri sa 1 Juan Kapitulo 1 versikulo 1 Juan 2 Kapitulo 15. Unsa man ni siya? Mao ni siya ang usa ka butang nga makapahugaw sa tao. Nasayran na ninyo kung sa'y naisulat niini. Apa na ako lang basahon pag-usap. 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 15. Ayaw ninyo igugma ang kalibutan. Niya mga butang diya sa kalibutan. Kung may naigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diya kaniya. Kaya ang tanan nga ana sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, ug ang pagpagarbot sa kinabuhi, dili inigikan sa amahan kundi sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw, ug ang pangibog niini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. So usa ni siya kabutang nga makapahugaw kanato. Bisan na lang ang tanan nga atong ginigugma dinhi sa kalibutan. Ang mga butang nga iya sa kalibutan, usa ni siya nga makapahugaw kanato. Ang atong mga mata, mao na nga kinahanglan bantayan nato ang atong kaugalingon. Ang troso sa atong masa nga sobra kadako mao nay atong bantayan. Kay kita nasayod kung tawhanon ra ang atong kinahuna, nagapangukom pud ta pinaagi sa atong tawhanon pud na kinaugali. Ug dili pinaagi sa balaang espiritu. Ug dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay kamon kita nasayod nga Juan Kapitulo 12:48. Dunay kitay unyay maghukom. Ang pulong nga akong ginasulti kaninyo mo'y maghukom kaninyo. Mao nang ipapulong ni Ginoong Jesucristo kaniadto kadtong buhi pang iyang lawas. Mao na siya pinaagi sa atong makita. Halungan ta ang aton mga una-una. Kay usa sa giampo o ginapang balik-balik pagsulti sa mga alagad kaniadto. Ang 1 Pedro Kapitulo 5 versikulo 8. Magmalinawon kamo sa una-una. Mao ni ang gisulti gud ni Apostol Pedro. Ngadto nga sa iyang mga gisulatan. Mao pud kita karon kay nakabasa man ta niani. Kinahanglan ang atong una-una atong linawon, atong bantayan. Kay usa ni sa kapamaagi nga makapahugaw sa ato ang ginatawag nga espiritu. Managtukaw kamo, ang
ang inyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Kay mao na siya nga gipabantay kita diri aron dili ta matukob sa ginatawag nga leon. Sa mga bitik sa yawa dili ta mabitik. Kay pinaagi na lang sa atong pagsinultihan. Mabitik pud ta sumala sa Proverbio Kapitulo 6. Mao na siya lungan pud nato ang tanan nga matang nga makapahugaw sa ato ang ginatawag nga espiritu. Dunay bersikulo adara sa Roma. Pero dili lang sa nako basahon sa karon. Kay lahi to siya nga bersikulo. Dili ang yan nga saligan. Kay basi kung magsalig dato na pinagusto na tagbuhat kon say atong gusto nga buhaton. Pero sa pagkakaroon, doon lang kong basahon. Diri kakisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonica. 1 Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 23. Ang Diyos sa kalinaw, bagabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatawo, o ang inyong bugos nga espiritu, kalag, ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inigabot sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni siya usa ka gipaandam gud kanato kanang gipahinumdom gud gibalik-balik ni Apostol Pablo nga unta kining atong tibuok espiritu kalag ug lawas bantayan unta sa Ginoo. Kay nganuman kapila nang gibalik-balik ang pulong sa Ginoo. Marcos Kapitulo 14, 38. Unsa may giingon sa pulong sa Ginoo. Sa giingon, panagtukaw o pag-ampok kamo, aron dili kamo mahidalinas sa ngadto sa panulay. Kaya nga naman, unsa may giingon diri ang espiritu lagi matingwao, hapan ang lawas mahuyang. Muna sa giampok gid na siya. Muna siya nga kanunay ampo nato. Bahin gid sa atong espiritu kalag ug lawas. Kay kining atong lawas mahuyang. Mahuyang kaayo ano man. Dali lang man isulayon. Kung sa aton lang kaugalingon, kung aton lang kaugalingon nga una-una, kung ipaibabaw lang gud nato ang atong kaugalingon nga tawhanon nga una-una, dali ra ta masulay. Tinuod. Kung wa tay ginapauna, ginapalabaw ang pulong sa Ginoo, kung tawhanon ra ang atong ginauna-una dali na ta masulay. Mao na siya ang lawas lagi mahuyang. Pero kung espiritu lang atong musigutan, matingwaon gud na siya. Mao na siya ang lawas unta nato. Iampo nato sa kanunay sa Dios. Nga iya unta kining pagabantayan. Pagabantayan nga dili unta mahugaw gikan niining maong kalibutan. Kaya ang tanan nga naa dinhi sa kalibutan nga atong ginakuan kang ginaingon nga ginapalabi, mga butang nga atong gipahinumdum sa atong kaugalingon nga dili nato kalimtan sa usa ka adlaw kanang mga butang nga kalibutanon ba. Mao na siya mga butang nga usa ka butang nga makapahugaw kanato. Kay sumala pud sa pulong sa Ginoo diri sige daw aton na basahon ang tema karon. Unsa pa ba'y mga butang nga makapahugaw ka nato? Pero sa dili pa nato nabasahon. Unsa na lang ingani ang pangutana. Nganong kinanglan pa man hisgutan ang makapahugaw ka nato? Ngano pa man kinanglan? Kay isaw ni siya ka importante. Usa ka importante nga mga bagay sa diha nga masayran nato kung kinsa ang ginatawag nga makasulod sa ginarian sa Dios. Kano man, kung atong basahon ng pinadayag, Kapitulo 21, kung ubuson nato na pagbasa, diya sa sugdan sa 21, naisulat ko na din ako sa ang bag-ong langit o ginatawag na bag-ong Jerusalem. Kini siya mao ang gikan sa langit nga ikapanaog gikan sa Dios kina siya. Gahom sa Dios nga ikapanaog nga ni kanato. Kanato kung maluwas ta. Kanato kanina nga mga balaan nga pagaluwason sa Ginoo.
Gidescribe niya kung sa ang bagong Jerusalem nga ginatawag. Kana siya perti ka lapat kaayo. 2,400 kilometro ang lapad. Mao pud ang iyang kuan katason. 2,400 kilometers. Unya dunay 12 ka puntahan. Dunay 3 sa east, sa north, sa west ug sa south. Tigtulog na siya ug dunay manulunda nagbantay diha. Gidescribe pud na ang pertahan nila. Pultahan. Kung sa'y klase nga pultahan. Ang patukuranan sa parel, mga pundasyon, mga kolom, gidescribe pud na diha. Mga asupre, haspe di ay. Og sapiro, daghan, mga esmeralda, gipang describe na diha. Og unya, grabe ka, linaw kaayo, mawa pa nato makitaan. Grabe ka linaw kaayo. Pero kay pangutana, maunay pangutana karon kung makasulbayahan ta diha. Kaya naman, ang tema nato karon, ang mga butang nga makapahugaw. Kay ang tawong mahugaw dili makasulod dito sa bag-ong ginatawag nga bagong Jerusalem. Dili gid makasulod. Ngano man, Pinatayag Kapitulo 21, versikulo 25. Apan din hiniini, walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Muna sa anong importante. Muna sa hinungdan. Nganong grabe ka importante kining timaha karon nga gihatag kanato. Kay dito sa bagong Jerusalem, wala gid isa ni hugaw nga pasudlon dito. Ni ang batasan sa malaway o sa pagpamakak. Ang pamakak pati ay no. Malaway nga pinamatasan. Dili gud di ay angayan danon pa nato dito kay dili ta makasulod sa ginatawag nga bagong Jerusalem kung gidala-dala pa nato ang ginatawag nga batasan nato nga malaway. Unya ang ginasunon ang pagpamakak pa. Kinsa ba ang amahan sa baka? Dili man ang atong Ginoong Dios. Kung imong ubuson ang 1 Kapitulo 8, ang amahan sa bakak maong yawa. Muna siya nga dito sa langit, wa gid na sa makasulod. Dito sa bagong Jerusalem, wala gid na sa makasulod. Bakak. Bakakon ba? Giyambal gisultihan naman natin. Kolosas Kapitulo 3. Tundo basahon. Dili na gusto sa Ginoo ang paghimakak sa tao. Kay bisan pa sa kamatuoran walay bakak. Apan iskaron, kinanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga, kasuko, kapungot, pagkamadinauton, pagpasipala, ug ang mahilas nga sinutihan sa inyong baba, ayaw na kamo pagbinakakay ang usa ngadto sa usa. Muna sa idumtan gina sa Ginoo, bisan pa ang pagbinakakay sa itag usa kanato. Tinoon. Bisan niya sa 1 Pedro, nasulat ni Apostol Pedro dira. Gisulat ni Apostol Pablo, gisulat po ni Apostol Pedro. Nga ang pagbakak, dili na diya ang ayan kanatong nga mga balaan. Kung kita tinuod nga nagpakabalaan, ay gibalaan naman ta ng Ginoo sa Kristo. Sa diya ang gibautismuan ta. Kung gibalaan na ta, sige, magpakabalaan po ta. Kaya ang 1 Pedro Kapitulo 15. O 14, sugdan nato sa 14. Sa may giingon samahan, magpakabalaan ka mo, kaya ako nga nagtawag ka ninyo balaan man. Unya kung aton amahan, balaan. Kinanglan ko sa aton pod kaugalingon, natong tingahon ang ginatawag ng pagkabalaan. Kay ang sa diya nga kung aton lang ginatinguha ang butang nga pagkabalaan, may gawas na ta sa ginatawag nga pagkamahugaw. Kaya ang pagkamuhugaw, wala siya kadto sa nagatinguha sa ginatawag ng pagkabalaan. Sige. Sa kay murag kadaghan ni ba? Sumala sa Marcos, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 23. Ang mga butang nga makapahugaw. Ug sa gitapukan si Jesus sa mga Pariseo ug sa pipila sa mga eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem, ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugaw mga kamot.
sa ato pa wala makapanghunaw. Wala siya makapanghinaw sa iyang kamot. Dunay tinunan nga nakita ang mga eskriba o mga parisiyo nga ang mga tinunan ni Kristo wala sila makapanghinaw sa ilang mga kamot. Unsa? Unya, mo kining gisulti. Kay ang mga parisiyo ugod ug ang tanan mga Hudyo dili man mukaon kung dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang mga kamot. Aging pagbantay sa gikabiling-biling kalagdaan sa mga katigulangan. Kalagdaan pa di ay ni sa mga katigulangan nato ng mga parente ba nga kinanglan sa pag-uta magkaon hugas sa atong kamot mo nang kwan mo na ang kalagdaan sa katigulangan kaniadto ha dili kay karon kay sumala sa pulong sa Ginoo gikabilin-bilin nga kalagdaan sa katigulangan. Pero mao ni atong basahon pag-ayo. Atong sabton pag-ayo puno. Ug ginagabot nila gikan sa Tianggian, dili sila mukaon gawas kun manghugas una sa ilang kaugalingon. Ug daghan pang ubang mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan. Ang paghugas sa mga tasa, sa mga kaang, ug sa mga sudlanan nga tumbaga. Ug kaniya nang utana ang mga Parisiyo ug mga eskriba nga nag-ingon. Ngano ba ngang imong mga tinun-an wala man magawi sumala sa gikabilin-biling kalagdaan sa mga katigulangan og nangaon maninoon nga hugaw mga kamot. Nangutanan ng mga Parisiyo. Kaya nga naman nga ang imo mga tinun-an Ginoong Jesucristo wala man gisunod kadtong mga kalagdaan nga kaniadto pa nga iya pa sa katigulangan, anong wala man nila gisunod? Ang pagkaon nga kinanglan hugasan una ang kamot. Bago magkaon. Pero mao ni tubag sa atong Ginoong Jesucristo. Og siya mingon kanila, maayo gayud ni Isayas ang pagkahimo sa propesiya may tungod kaninyong mga maot. Sumala sa naisulat nga nag-ingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang mga kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo. Ilang manggi pakadoktrina ang kalagdaan nga gihinimo lamang mga tao. Kinanglan pa bang ipahatag ni sang pag-ayo? Dili na. Kay nganuman kining mga tawhana, gisultihan ko na sila ni Ginoong Jesucristo. Sultihan sila. Nagpasidungog lang sila sa Ginoo. Pinaagi lang sa ilang mga ngabil. Unsa may pananglitan ana. Kanang sige lang tagpasalamat ba? Sige lang sambit sa ngalan sa Ginoo. Nagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Pinagi lang sa ilang mga ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing halayo. Kanang kwan ba, sige ilang sulti-sulti. Pero dili gikan din sa kasing-kasing. Lahi ang pagsulti nga gikan sa kasing-kasing. Kaya ang gikan sa kasing-kasing munang matinuoron. O kanang sige ilang sulti nga pinagi lang sa ilang mga ngabil. Bantay nga tao. Bantay na. Kay sila makasulti gani sa pagpasalamat sa Ginoong Diyos. Mopot sa samarang ang ngabil nga ilang ginagamit sa pagpasalamat sa Ginoo. Mopot ang ilang ngabil nga gamiton nila sa paghimaraon sa uban po ng mga tao. Nasulat na sa Tiago Kapitulo 3, versikulo 9. Tinuod, mo na sa nga kinanglan, sa diya nga magsimba ta sa Ginoo. Dili ba ta magsama ni ani nga mga katawhan? Ngano man, unsa may ilang gikuan, unsa may ilang gibuhat. Kay sila nagpasidungog lang, igo lang. Taman lang ba? Taman lang sa ilang ngabil. Pero lagi ang ilang kasing-kasing layo ganda sa Ginoo. Mo na siyang Hebreo Kapitulo 10. Gisultihan nila diha.
nga kinanglan sa diya nga maduol ta sa ginatawag nga balay tigumanan sa Ginoo. Sa diya nga maduol ta sa ginatawag nga aton nga pagsimba nga halad nga ikahimuot sa atong amahan. Matinuron unta kanang tinuod nga kasing-kasing ba kay dili nga mini nga mini nga kasing-kasing o piki nga kinising-kasing nga pagsimba. So kinanglan sa di nga magsimba ta sa Ginoo, dili nato ipakita sa Ginoo nga nagsimba lang ta kay napilitan ba. Kung dili nga sumala sa pulong sa Ginoo, makawang lang intaw na ang atong pagsimba ngadto sa Dios. Kay kinanglan sa diya nga ang aton nga pagsimba sa Ginoo matiniuron nga si kasing putli una sa tanan. Putli gud na. Kaya naman, mahugaw rin bag kasing-kasing. Layo na sa Ginoo. Muna yung ginaingon. Kasumala sa pulang sa Ginoo, diya sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 15. Paharia ang kalinaw ni Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing. Mga ginasya, kinanglan, si Kristo gid ang atong pariyon. Sige, aton pa tayo nun pagbasa. Inyong gibayaan ang kasuguan sa Dios. Ug mayo inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tawo. Nga kung atong pabasahon ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 3, unsa giingon sang Ginoo? Sige. Atong pabasahon. Kay mao gitong kuan ba? Aki gid ang atong Ginoo sa pagtubag ni ato. Ang iyang gitubag ngano ba usab nga inyo manglapason ang sugo sa Dios aron lang sa pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Tanawa. Ilan na lang kumbaga sa ilang bahin kaniadto ang mga tao nga nakipagsumpaki sa atong Ginoong Dios, ilang gid gipaglaban nga lagi ang gikabilin-bilin nga kalagdaan sa mga katigulangan mao'y tama. Pero sumala sa pulong sa Ginoo, ila pang gipakilit, ila pang gisalikway ang sugo sa Dios tungod lamang sa pagtuman sa mga gikabilin-bilin nga kalagdaan. Nga siya nga karon ato nang padayonan unsa pa kaysa pagkakaron kung tao ra magsulti kung sa akong bahin dili ko matuo kung tao ra magsulti gawas ko akong mabasa sa balaang kasulatan sa Ginoo. Maupod na untang atong buhaton. Kay base, kay kung magpatuo-tuo lang ta sa gisulti sa tao lang, na, base magtuo-tuo po ta sa kuan ba, sa mga tawhanong pagpangimatuon. Pero kung pulong lang naging atong dapigan, dili ita yung ginatawag nga malimbong pa, dili na. Kay kung matarong pa sa inyo ang nga kamo na ina yung patalingugan, ina yung Diyos, na. Mas hipalabi nato ang pagtuo sa mga pulong sa Ginoo kaysa sa pulong sa tao. Ug siya mingon kanila, maayo gayud ninyong pagkasalikway sa sugo sa Dios, aron inyong kabantayan ang inyong ikabiling-biling kalagdaan. Kay si Moises nag-ingon, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. Ug ang magasultig dawtan batok sa iyang amahan o inahan, kinanglan gayud patyon siya. Apan magaingon kamo, kunang usa ka tawo makaingon lang ngadto sa iyang amahan o inahan, ang kapaymuslan mo unta gikan kanako kurban. Nga sa ato pa gikahatag ngadto sa Dios. Sa ingon niini, gipahigawas na ninyo siya sa pagbuhat og bisan unsa alang sa iyang amahan o inahan. Nga sa maong paagi, ang pulong sa Dios inyong gipakawalay pulos tungod sa inyong kalagdaan nga inyong gikabilin-bilin. Ug daghan ang mga sama niini nga inyong ginahimo. Maubitaw na ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 29.
gisulti gid na diha, gisulat ni Apostol Mateo. Unsa bay gisulat ni Apostol Mateo? Nga kung dili pa gani maglabaw ang atong pagkamatarong sa mga Parisiyo, na dili kita makasulod sa ginatawag nga ginarian sa Dios. Ngano man, unsa may gipabuhat? Unsa may mga kalagdaan nga gituman sa mga Parisiyo kaniadto? Nga kinahanglan pa man na atong labawan? Kay kung dili na to labawan, dili ta makasulod sa ginarian sa Dios. Mao na siya. Kung sa gibuhat nila kaniadto, dili na nato sugdon karon. Dili na nato anon ba? Sundugon. Kay basin dili pa ta makasulod sa ginarian sa Dios. Sige, patayon na nato pagbasa. Ug ngadto kaniya iyang gitawag pag-usab ang mga tawo. Ug miingon sa kanila, paminaw kanako kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Walay bisan unsa diya sa gawa sa tawo. Nga sa pagisilod niini kaniya makapahugaw kaniya. Hinoon ang mga butang nga magagula gikan sa sulod sa tawo. Mao ang makapahugaw kaniya. So sa unsa nga pamaagi ang mga butang nga makapahugaw kanato? Kung say nasa ato ang kasing-kasing mahugaw na naisulod sa atong unahon. Mao pud ang ipaguwas nato. Mao na siyang butang nga makahugaw kanato. Sige. Mao gani itong Colosas Kapitulo 3, versikulo 8 hangtod 9. Mao itong usa ka butang nga makapahugaw kanato. Nagsigig lagwan ba? Pangmakak, sikilang, o pagsulti nga mahilas, sigig, pagsulti nga dili angay sa tubangan sa Ginoo. Daghan pa ang klase ng mga mata nga dautan nga kinahanglan atong untatan. Unsa pa na diri napala diha sa 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 10. Tanawa, aton to patalingugan ang pulong sa Ginoo. Kay siya nga buot magigugmag kinabuhi. Ug mutan-og maayong mga adlaw. Papugni kaniya ang iyang dila gikan sa pagkamadauton. Ug ang iyang mga ngabil gikan sa pagsultik limbong. Klaro na? Klaro na. Kung sa'y makapahugaw ka na to. Dili na kinanglan pagpatagon kay ganuman. Kinanglan sa diya nga balanan nato nga kana sa nga klasiya nga pagsulti. Dili na siya ngayon sa tubangan sa Ginoo. Dili na pag-istoryahon, dili na pag-ipaghuwas kay basi mahugaw pa ta. Ganuman, kinanglan punggan nato ang atong dila. Kung gusto ta nga mga tao makakitag o nagigugmang tag kinabuhi nga sa kinabuhi pa nato sa sunod nga ihatag ka nato sa atong Ginoong Dios. Kung gusto ta niya na ponggi ang imong dila. Ponggi. Kaya nga naman Santiago Kapitulo 3 pinaagi sa atong dila mahulog ta. Gusto mo ana malaglag ta tungod sa atong ginasulti? Dili. Mao na siya. Atong tinguhaon sa pagsulti sa mga butang nga maayo ra sa pananaw sa Ginoo. Ug atong likawan ang mga butang nga dili na ngayon. Mao bitaw ng Roma Kapitulo 12:9. Sa pag-iingon dira sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dugtin ninyo ang dautan o gumakos kamo sa maayo. Gumakos sa maayo o dili sa dautan. Kung dili dungtan pagani noon nato ang dautan. Unya karon. Kay nagapagnote man tag mga dautan gikan sa atong ngabil. Nya. Santiago 3:9. Ako lang ibalik. Tinuod man ka na. Dunay bay dagat nga duay lasa. Maasin, matamis, dili. Mupud ang atong baba. Ang atong baba kung kana siya itugyan na nato sa atong Dios.
Kining partiha sa atong lawas, kining baba, gigamit na nato pinaagi sa pagdayeg sa atong Ginoong Dios, sa pagimaya sa atong Ginoong Kristo. Dili na unta nato ni gamiton sa panghimaraot sa ubang tao. Kolosas 3:9 ha. Dili na kamo magpinakakay sa usa-usa. Unya ang Santiago o diya sa Roma kapitulo 14 bersikulo 13. Ayaw na kamo paglinibakay sa usa ug usa. Binakakay ug unsa pa to? Linibakay. Lahi klase pero maura gyapon sala sa tubangan sa Ginoo. Dautan man mao na siya ang atong halungan ang atong ginapangsulti. Dili lang kay sa atong mga kaigsuonan. Bisan pa ngadto sa mga tagagawas. Sige, atong padayon ang pagbasa. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magapatalingog. So, salamat igsoon sa tanan sa batang nga ginatawag nga kahugaw. Sayot mo kung saan ang mga kahugaw. So, nabasa na ka igsoon. So, dunay lang may katugang. Ayan, iya po ibasa again na. May sumala sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 14. Busa mga hinigugma, sanglit nagpaabot man kamo na ining mga butanga, paning kamo tingib ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay puling uhugaw. So, mao lang ni siya ang akong na nadungogid nga kinahanglan natin pagkabuhaton. Nga sa diya nga kita, nakakita na sa ginatawag niya kaluwasan, atong tinguhaon o paning kamoton nga mahiklaban unta ta, mahikaplagan ta ba sa atong Ginoong Dios nga wala untay hugaw o buling nga nanhi ka nato. Kay base niya magsalig pa ta sa dugay nga panahon. Ayaw na. Kaya ang Amos kapitulo 8 versikulo 11. Wa ta kabalo sa takna sa panahon. Wa ta kabalo kung base ugma duna na ginatawag nga kagutom sa pulong sa Dios. Wa ta kabalo. Mao na siya nga ang pag-abot sa Ginoo wala gud ta kabalo base maabot na siya nga ingon sa kawatan. Mao gani nga atong tinguhaon kuon sa ang ginatawag nga pagkamaputli sa tubangan sa Ginoo. Mao lang atong tinguhaon ug isa kuway ta nga butang nga dautan. Butang tanan sa mata nga kaugawan. Nga unta manikamo kitang tanan nga magtinguha sa ginatawag nga pagkamaputli. Kay basiod niya may tabo na ang pinatayang 22:11. Basi ba ingnan na natin sa Ginoo ang mga mamumuhat og dautan pabuhata gihapon sa og dautan ug ang mahugaw papadayon na sa pagkamahugaw. Ug ang matarong pabuhatan gihapon sa matarong. Ug ang balaan papadayon na gihapon sa pagkabalaan. Mao na lang na ang ikadalawang uli ang pagbuhat ug matarong ang pagbadayon sa pagkabalaan ang atong pinwaon. So salamat ug talaygon ng Dios sa ngalan ni Jesus ni maong kaugtuhon. So karon ay naibilin nga orasa ihatag na lang nato sa choir sa mananambal. Sa pagsulod niya sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinunan may tungod sa sambingay. Ug siya mingon kanila, wala ba di ay usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyong palandunga ang bisan unsay magasulod sa tao gikan sa gawas? Dili makapahugaw kaniya? Sanglit dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngana lamang sa iyang tiyan. Ug busa itsara sa gawas. Sa ingon niya na iyang ipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon. Ug siya miingon ang nagugula gikan sa sulod sa tao mao ang makapahugaw sa tao. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, nagagula ang mga daotang huna-huna, pakighilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog,
kadautan, limbong kaulag kasina, panultig sa pagbuling sa dungog, pagkamapahitason, binuang. Tanan kining mga butanga nga dautan, nagagikan sa sulod, og mao kini ang makapahugaw sa tawo. Masayran nimo. Masayran nato ang tawo nga mahugaw. Nasayran pud nato ang tawo nga dili mahugaw putli. Sa unsa nga pamaagi? Lucas kapitulo 6 bersikulo 43 hangtod 45. Kay kuon sa gani ang bunga maupod ang kahoy. Kay walay maayong kahoy nga magapamugag mga bungag walay pulos. Ni may kahoy nga walay pulos magapamugag bungag maayo. Akay ang matag kahoy maila pinagi sa iyang bunga. Kay walay mga igos nga anha pupuagikan sa sampinitan, ni mga paraskikan sa kadyapaan. Ang maayong tawo gikan sa maayong bandi sa iyang kasing-kasing. Magapagulag maayo, apan ang daotang tawo gikan sa iyang daotang bandi, magapagulag daotan. Kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing, magasulti ang iyang baba. Tanawa, sige daw. Inyo daw isipon karon. Ingon nga, nasulod na ta din sa turil sa tinuod na turil sa Dios. Sige daw, naunahon daw ninyo. Karon, kung sige ra tagsulti nga dili maayo. Kung sige ra tagsulti nga binuang. Kung sige ra tagsulti nga mahinas. Kung sige ra tagsulti nga dautan. O nya madungog sa ubang tao nga tagagawas. Unsa may ikaingon nila ni ana. Kanang tawhana. Wala gid na pulos kay nga naman. Unsa may iyang gisulti? Wala pud pulos. Mo na kung unsay atong ipakita sa ubang tao. Mao nang i-judge nila kanato. Kaya ang tao gani, kung tawhanan lang nga nauna, tawhanon pud nga kalagdaan ang ilang ginasunod. Ang ilang paghukom, dili pinaagi sa makita nila sa kasing-kasing, kundi sa gawas. Ang Diyos lang ang nagahukom kanato. Ang Diyos lang ang nagabantay pinaagi sa atong kasing-kasing. Kung tao lang, sa gawas lang na matanaw, muna bantayanan ang mga ginapagawas nato sa atong mga baba. Kay kung unsay gipagawas nato sa atong baba, mauning sulod sa atong kasing-kasing. Pero kung sige na tagsulting pulong, sige. Ipakita nga to sa gawas. Sige kag sulting pulong kanila. Unsay may ikaingon nila sa imo ha? Ay, kanang tawanan Diyos no na ba? Kay sige rag sulting pulong sa Ginoo. Mao gani na. Nasulat man, kung unsay sulod gani aning kasing-kasing, mo nang muguwas nato. Unya kung sige ra kag kuan. Malata ra ka ba? Mabitik kagit sa imong sinultihan. Tinuod ginang proverbio. Tinuod na siya. Ya kung unsay gani ang sulod ning kasing-kasing mo nang mugula sa imong baba, mabitik ka niya na manay paghalong-halong. Mo na is napud sa proverbio kung o sa salmo ba na kung wala ka lang ng maayong ay sulti, o salmo 39 na kinanglan busalan na lang nato ang adto magungabil aron dili pa ta makasala ngadto sa tubangan sa atong Dios. So salamat karon daghan pa man magwawali natag na lang nato sa atong mga kaigsuonan no.